boss. Mong unit karon diri sa sulod sa Langop Tunnel. Anil ni boss, layo pa kayo ni. Ang rescue na ko rin kani kwan LPT, low profile truck. So dump truck na sa tunnel. O mana yung mga kwan driver na dia boss. No. Dili mo andar. Dili mo andar. Dump truck kasi boss, articulated na siya. Oh. Articulated na siya liyog-liyog. Articulated dump truck. So balik-balik ba murag loader. Saka tayo ito mabawaron. Oo niyang makina boss. Caterpillar. Fully electronic. Gahapon pa ni diri boss, agod sa buntag walay presyon kay dili mandar nagbabag sa dalan. Palit tagkok ko niya boss, palit tagkok. Ha? O, paano dyan? 2 litro. Kahimo man kay kusina abuhan, karapang kok. Areo mo, boss. Majimbo. Ay, matik Majimbo. Matik ni. Pakalsahon na rang loader, ay jak-jak. Boss, narami dito na kumakauban raw. Raw, ano ba? Mana chip ko sa pista. Kani, scientist. Kani, helper. Sa mga gwapo to, si Majimbo dito, si Kwan. Si Tim. Bandaro na mo ni loader kay di bandar. Pero karon basi bandar ni. Start na ba? Start. O na ko na langka. Basi kwaso na po na balik. Matik na. Start. Basta di ba? Paano tadi ba? Oo. Lah, bandar. Angkat boy. Angkat bos. Angkat gini, jangan begini. Tara. Oke, oh saya Majimbo. Jika ada mau cakal Majimbo. Oke na, na. Nah. Oh, dos atau birahan? Ora na LPT boss oh. Yan ay low profile truck, may dump truck sulod sa tunnel. Ano siya, articulated. Ang problema ito boss, nga ako tumandar kay grounded siya dere oh. Ay grounded siya, then dere ni grounded siya na inisikat na breaker dere. Oh. Saya makuan rasa balay breaker gamit grounded rin sa kuan kani likod niya ni sayang kani TV sika na breaker motong dili mandar wala na problema boss solve na ni